Bueno, kay Sunan. Atong suwat ang pagkaroon itong hatagan o pagtagan o pinadaha kini sa usa ka lalaki nga mapatawag ng sangan nga Rogelio. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay Sunan ang atong sender si Rogelio. Matod pa, wag yun kuno'y aso nga makungkum. Bisan unsaon kuno ni tago, mulusot gyud kunong aso. Mao niya ako asawa taon, mao niya ako problema. Pero nga nung na problema ko, ani, aron masabta ninyo akong sugilano na yun, aniyo na kapag sugod ang tanan, ha? Ang gugmang gibati ko, sa batanon pa kita, may gamot sa panumduman mo, minsan sa kadugay na ang kalimot way gahom. Sa pagpukan ng tanan, kay ang gugmanga gibati ko, gugmanga kanimo lang. Unya ko daw maluoy na ikaw, nga dawaton mo ang gugma ko, anha mo dahibaw nga ikaw gigugmag maayo. Ay, paitan kita na usay. Wala yung mahimo para malingaw. Magsige na. Ops, tag-anak kinsa ni? Oy, magkita pugan akong mata. Tag-anak og kinsa ni? Way, kloklo diha. Guwapa og puti, hot, unya, lamig mo ago. Miya ba? Yes! Yes! Natag-anak Kano sa magabot? Karon pa! Oo ba? Ikaw kayo sa kasimana dito sa inyong probinsya? Oh, pero dala ay ka dito uy. Ugwa ka, babe. Ha? Wa man ko tatandayan dito, good. Wa ko'y magakos ini katog. Mao nga ni uli na lang ko. You mean to say nga gimingaw sa kanako, babe? Siyempre. Duha pa lang kadi ko kaadlaw dito, no? Mura kong naa sa prisuhan nga ako ng usaway kauban. Maging mo yung mga siblings dito. Da, lahi ra gyud babe, uy. Ug naa ka. Kunya, uli ka nga, wapang malubong si nanay ni mo? Ay, amo na lang gilubong gahapon, uy. Oo nga naman, karoon pa ba ka sa Badong Ilubong? Berdes pa man ron. Da, nahut na namig biskwit. Wala may ikapataw sa mga Manila. Nangayo to mong da kuya Alibio Isoto, si Raul, kay naghagitong biskwit sa ila. Sila Mga kring na sila? Oo, yun ni kring. Grabe sa kay mga tao dito, babe. Uy, ang mga silingan na mo dito, halos ka nabuntag. Adto na sa tanan dito, kay adto mamainit. Ay, bait lagi. Libre man ang kape ug biskwit dito. Uy, mura, pamahaw pa niyo ito hapon. Bulang. Biskwit, purbida niya. Alkansi mo, uy. Ay, usa ka tarong biskwit, di maugmaan. Oo, kababida, gilukdo, dyan pag uli, wala isod. Wala iso. Igamit yung taraw. Mauna ang taga-amo, paita lagi, ug may mamatay. Ipalubong na igaugma, uy. Mau ba? Oo, kay mahatok ba sila nga mahurot ang limos para palit og biskwit ug kape. Ang uban gani dito no, bisag wa pa mamatay, nagtinga pa. Ipalubong na diretso, uy. Kababida. Nya, nangayog limos na ang mga tagtungtod. Ayos. Hadlok mo ang mamatay nga basi ka nang ma-short kuno sila ba ang mga namatian ba kay magamit na hinon ang limos para unta bayad sa lubong. Mao na, wa pa gani na matay, ilubong na lang. Unya limos, bugot, sito, pre, kunin ito eh. Ano saan? Pre, nangita ni mo sa Johnny. Pagpurtong ka kadiyot dito sa pisina, pre. Ha? Ano naman? Suko, pre? Primero pangutan na, wa man suko. Sa ikaduha, wa gihapon. Pagkakato, murag suko man, pre. Ano mo, pre? Pasig kay sapot kay ganihar mo ito nangita ni mo. Dugay masad ka labot mo. Ako, nanaamo yung gilakaw akong misis taon. Importante kayo, mga late ko gamay taon. Na, pasaptalan to, sir. Musabot na to. Sige, pre. Ako rin sa iyong opisina. Gaya, pre. Pre. Sige, pre. Luka, ay. Pida, sakit tuyo siya ako. Kulbaan ko na. Bahala na. Ako ang tuon sa iyong opisina. Sir. Good morning, sir. Oh, kaya ni mo gud. Siyempre, oras sa'yo mo duty. Alas 8, sir. Kunya, saan man ang oras, ha? Ako, sir, sorry kayo. Napabugilakaw si Mrs. Importante kayo. Pero no, wag ko diri, sir. Nga maliit ko gamay. Wag mo dahil sila masulti ni mo. Wala. Pero sige lang. Di na importante. Nangita ko ni mo kay doon ako'y patrabaho din mo dito sa kauluhan. Sa Manila, sir. Oo. Kay doon ay problema dito. Ug ikaw ra ang makatabang nila dito. Nanawag mo na ako akong sister's company.
sa kauluhan kung wa ba kuno tay tao dire nga expert nga kamao sa mga electronics. Dili ba item ka? Dili sir, electronics ako sir, pero daghan sa kong nagian nga mga problema. Kung basihan lang sa experience sir, makahimo ko sa unsay mga problema bahin sa computer. Sige lang. Padaat ka dito. Musti ka dito og usa ka semana. All expenses, kumpanya na ha. Imong gaon, nga gamay nga allowance, na magasto ni mito kung nakay mga palitonon. Kinalan mo larga na kaugma. Sugato ra ka dito sa Manila. Busa pangandam kay ugma na. Kalitan ko sulti sa mga manager taon. Ay nga plangahon ay ko ini kaugma sa Manila. Ugma ra ba dayon kunong adlaw? Unya na bala ka ko kay nga akong masawa tayon. Siro ko sa my village bay. Mga paguli na ko. Saon ako pagsultihan ako plangga taon. Musubot kasi usak semana ako dito. Pero di sa may balibad kung sir kay ako may trabaho. Tag-ana kon kinsa ni. Oh, Tag-ana. kasi ko. Mao gihapon. Gwapa, nya puti, maayong mo ago. Makatag-an gihapon ka, Mingon babe. mo ka nga. Maori ako klo. Gwapa, puti, maayo mo agulo. Oh, unsa bagay di ay? Babe, kaya ka na uli di ay? Hindi nara. Di ka. Dito ko sa parlor, babe. Nagpa-parlor ko kadiyot ang akong gipa-parlor akong buhok. Nagagubot na, mura naglanot. Mau ba? Time pa nga na di ay ka. Mura kag naghinuktok ganina. May problema? Babes. Unsay problema nimo? Sultihi ko basi makatabang ko. Sige, istorya tayo. Iyakat rin sa matabangan dali. Grabe din na storya mo ha. Grabe hasan. Ngano di ay naghinuktok ka ganina. Awa, babes. Awa. Pero doon na nakahassle nimo no. Sultihi ko basi di makatabang ko. Kawan ka rin. Babes. Ugma ba? Larga ko sa Manila. Ha? Saksi ba na ako dito? Usa ka simana ka dito? Puti may pasabot nga usa ka simana nga wa ka dinhi sa bahay. Oh, babes. May problema man guna nga mong sister company dito sa Manila. Mga akigipadasa mo manager. Ay bahin mo ko dis computer o uban pang mga electronics problem ba? Mao na. Mao nga iya ko pergahon ugma. Saksi man ako dito, babes. Usa ka simana? Oh, babes. Kadali good. Alkansi ka sa biyahe ana, labi na sa imong pliti. Ang sakto ana usa ka buwan para makapamalit pa ka dito ba. Nadati kog mahalon babe ha. Gikan dito sa Manila ha. Paliti ko kay akong ipanghambog sa akong amiga nga gikan gid sa Manila. Dili ni ukay-ukay. Ano, pagkakidorti mo dahil taon, trabaho taon ni babes, dili man taon ni suruy-suruy, may magsuruy-suruy sumpo ni na. Wala na sorry sa buhay. Wa na lagi. Nga na. Basta babe, binikulit ni mo dati kog something. Something nga unsa man ha? Silingan sa anything. Bu, chetoy pa. Isang walay kwarta, upa, sigarilyo, o ilang maayong moribilyo. Daw ka pusitan mo. Babes, ato na ko. Nasakyan na namos kumpanya mo ato na ko sa airport. Oo, imo na kong biyaan, babe. Ay, sa gago. Di kay kuyawan kung di ko kalarga, bida. Unya biyaan ano ka. kung Haon sa imo? mataon. O saksimana raman ko dito muli raman na yun ko. Nanumuli man sa dayon ka. Uy, di ka makapamalit dito. Depende rin na. Ang napay time. Pag-amping dito ha. Natural. Ikaw sa pag-amping din ha. Ikaw biyang usa din eh. Panirang sultahan permi ha. Nya. Bayo pasod. Bisa kita sa. Yes, babe. Sige. Anto na ko. Gaksasa ko. Ay, bida. Di ko kagilawa, uy. Ay, ano. Ay, pag-ago. Kaya di ko kalarga. Di ko kaginawa. Huot kayo. Luwag-luwagin sa doy. Kana. Ay, ang pwede mo pa. Nastag ka diyot ha. Pansin ba? Managinot magyug ka? O lagi, bedasan mo. Kasi pada pa ba? Kaya talaga ni, gamitan lang na ni initik-tiknik ka. Ano? Kupo-kupo dahil ni Gauman, tagak niya, kitang barinaw. Mo, mangka, babe. Uy. Hala na, gibusinahan na kasi yung driver. Basig malate nung kasi mong flight. Ay, inahak ya, pagdaduhan, inahak eh. Sige lang, balik na ko. Manda ka ha, prepare for the civilian attack. Ay, kabala ka, babe. Lagi akong handa. Sige, harin ako. Ha? Paniras pultahan ha. Basigain niya yung musuod din eh. Nawarap ako. Sige, harin ako. Bye. Tiadsin ka diyot, tiadsin. Babe. Super Babe. kaming liaw niyo. Babe, amping. Sige. Amping ha. Sige. Bye. Bye. Yes. Usa siya kasi mana. Makakiatagit ko.
Ato na sila. Tawagan ako si Mare. Dali agad mo nga abot, Mare. Oo, unsa man di ay. Pag-chat ni mo na ako andam na ko daan. Wow, ha? Parang dili excited. Oo. Nya unsa man? Tana, let's get ready to rumble. Oo, nya na tawagan sa ako ang mga debut cards. Ah, sige, sige. Kaya mag-ilis ko ka diya, ha? Nakalarga na ko pa doon sa Manila pero ang akong unang-una tuwar ko sa asawa. Mao nga ako gid yung gidali taon paghuman ang problema dito sa Manila para makauli dahil ko sa amok. Unya. Ay, yes, nahuman na gitawon ko trabaho. Makauli na gitawon ko. Okay na ni, okay na kani. Ugma pa akong flight pagbalik sa Cebu. Makapalit ako pa sa lubong sa kong misis. Mananghin ko sa kong manager diri ang Lakaw una ko. May paliton kong pasalubong, sulpat ang tanan nilang problema din eh. Malipay na ako manager dito sa amo taon. Kaya ako mang nasulbad ang problema din eh. Ha, nanghin ko. Nya, nakauli yung sa amo kay Pilar may dagan sa plano luparon naman na padung to sa Cebu. Nya, usar mo sa kauras kapil. O nya, sa diyan nabot ko, nakauli ako sa bahay. Doon ako sa bahay. Oh, Porbida, doon na lagi ako. Wa ko patod sa kinans kompanya. Nagtaksir ako kay ako ipahunong sa layo gamay sa bahay. Aron masurpresa ang akong babes. Ang simbiya babes na ako. Wa say kalibutan nga naabot ako. Oh, nasa sa may bitana. Ano kita ko niya? Mulipot ko. Ang tingal ato ko agis kusina. Mutuyo ko nga rin napita. Hello, Mads. Nanawag man ka. Ha? Napahuway sa akong Mads. Uy, nanakit na akong kalawasan sa pagbinalitok. Grabe, good kaayo siya ko eh. Tanang style iyang i-apply. Pahuway sa kuron, Mads. Sige, sige, Mads. Okay, Mads. Bye, Mads. Pasti lang yun ining Marielma eh. Huwag ko magtuo nga hilig sa day siya anak da. Siya pa ha, no? Mabasag ha magkamurching, no? Taga na kitsa ni. Taga na yun. Kuan. May pangyo ka, basta imong mataganan. Clue. Klukoy. Ako, dili mo ako kulot. Maayos romansa. Kusog manguot. Murag buang, maghalhal, inikahuman. Sabo ko diyo. Uy, ikaw na, pre! Basta ko sa bangungot, ikaw na, pre, no? Kisa pre. Si pare ko din. What? Kisa pre. Kisa ng pre. Ikaw, good? Si pare B! Pero babe, siya mo, ano sabi tayo nagkumpare, ha? Sabo ka na, babe, uy. Joke na to ako, uy. Chok sa mo mata. Dahil masulti kang tao. Agay, Dire! agay. Sultis tinood kong kinsa ng pare, ha? Kinsa na? Ikaw lagi. Ayaw kong tutuha, ha, Mia? Ang samay. Ipagkasaka din, eh? Samay. Ipagkasaka din, eh, ha? Di ba kiin na, di ka isirap, perming pultan? Gisira bitaw na permin ako. Uy, ang anong naam ng imong pre-pre, ha? Pintana mo siya ni Age. Usa! What? Ay, gini day, uy. Kani siya ba? Kumitsahan na gini siya. Ayaw Sa kong gini- buanga, Mia, ha? Sakpa na giti ka. Nagbinuang juday ka na ako, samtagwa ako din, eh. Tako. Di ka makalimutan, ha? Eh, sa imong baba mismo ako nabati. Nga nagbinuang ka. Di na ka makalimot, Mia. Ako lang. Ay, magilag-ilag niya! Nabati na kong tanan, ha? Ay, ilag-ilag kay bati kay kag naong kung mo ilag ka. Pero ito bagal lagi ko, kinsa ng pre-pre ni mo, kinsa na? Nga, di, hila ka makasulti ko, eh. Ha? Pero kay kisulti ko. Kinsa na imo? Unsa lagi na, ha? Unsa imo isulti na kung na-booking na makaunsa man, be? Sulti ko! Asa na ako sinugatan? Apagkaon, no? Ngayo pa kay sinugatan? Ay, wala Gusto ka kang sinugatan? Dahil sinugatan ay... Agay! Bali-bali ka. Ha? Bali-bali ko sulti, ha? O di ka mo sulti na kustinood, mas pa'y pagbulayas ka na namin, ha? Layas! Ambis ako sinugatan. Hilot yan! Sinugatan! Lagi ko magbinuang! Pagkuha kang dako! Layas! Agay! Awa kong sa kapagka ning naong sa kong asawa. Tao na akong ipalayas na huwag yun mo layas. O dili yun mo ang ko, nagbinuang siya, bisag na booking na yun kayo siya.
Saan na ako, ma'am, ha? Saan ni klasiyas babaya ko na asawa? Aliw, tabagi ko niyo, Ate Pres. O saman kung kamoy, pasultion, Rogelio. EAD, said marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Si Rogelio, Ate Pres. Duhelio. Rogelio niya, kanis Rogelio, Ate Pres. Minyo niya. Binuang mo niya asawa, Ate Pres. Ha? Nagbinuang, klarong kay nagbinuang ni kay ipilarga si Rogelio sa Manila niya, tawag din siya siyang amiga dai makakiat ito pag uli niya sa bahay siya day grabe oy gipaningot ka ka nang gipamaulan ko oy grabe kay siya mailan yun ni Ate Pres pag uli ni Rogelio nabatian yung Rogelio nga kuan niya anang tapungan bitawong mata Ate Babes ana Ay, oo. tagana kinsa taban ba ana ba tapa ng mata tagana kinsa ni ana ano siya Kisa white lo paan kanang manguot yun sa ay si kumpare pre ikaw ni pre basta manguot ikaw man ni pre Ala, no? pagtanaw Sakspan. si Akman si kuan si pangalan ni Yambana. niya sa Jean Aranas di Ate Pres tagalipatan sa lipa na to tambag gani ato ang kuan nga si Inday Jean Aranas unya mao na problema si Ate Pres kay nasakpan niya yung asawa pagpalayaso niya dik ra bagid mo layas Ala, no? Baga-baga po. paggaon gining ta Hala. unsa kuno ikasulti niya ba unsa ni klasiya kuno iyang asawa ingon si Jodong Rogelio kuan igato na siya no Sabi mo sa expression sa mga katigwangan sa mga bukid. Biyain ang mga asawa kay nagsabwag naglapok sa imong agtang. Lam kayo no? tino na Oh. Di, mabawra eh. lapok raman mo bora Mabawra. Okay, Kaya, dili pa lapok, di matungkad. Bayo! Ano na ti pami dari Goliath? Panultihon 23:27. Ang babae nagbaligya siyang dungog, litag nga makamatay. Mupong pa. Unyari po diri panultihon size, kapitulo 6, Proverbs 6:26. Ang pagpakigalawa sa babae nagbaligya siyang dungog, mabayran rag pilak. Usaning pilak sa ako ang binisayalan? silver good pilak Oo. gold dili na kay bulawan mang Oo. pilak silver Ang pagpakigilawa sa babae nagbaligya sa iyang dungog, mabayran rag pilak. Apan, ang pagpakigilawa sa asawa sa uban, bayran mo sa imong kinabuhi. mao na Moy pong. Kini, sa atong patio na asawa ma kini maigo ang babae, maigo pun ang laki. Okay, ang babae og nagbisyo gyud siya. Og labaw sa tanan dong sinder kanimo nga nagpada sa tong suwat ng Rogelio. Ayaw ka gikasal ba ka mo? Wa ka mo magkasal. kasal oy kay asawa gud niya Oh, og nakasal man gani ka mo, mas maayo nga maabtan gyud nimo ang iyahang kulokadidang o sa kakaraan pang pagkasulti, no? Kay aron sa ingon unsa ini mahusay ang imong dili na ka mo cause man nag kasi tawagan nila no? Anxiety o sila di kakatuog. kuan Oh, insomnia ma-stress na siya. insomnia na ang kanang di kakatog anxiety kanang problema ka di ka Na, sa ito pa, kanina iyang problema, na-stress na siya. Oo. Iyang pagkabutan, kay magduha pa man na siya. Di pa man dud na kompleto nga, nagduda siya. di nagduda lagi siya Ate Pres Nagduda, pero okay wa gipalaya siya sa ko niya makakita o ebidensya nga una. Pag-record ato nining adlaw karon pizza 7 marono. July 7 no? Happy birthday day Adet, Alicio Candoli del Alberta Norte sa Bayan Bohol birthday nimo July 7. Nining pag-record ato aron Goliath. Duha ka man nagsuon nga ni dangop ni Tony Rofel tungod kay ilang magirikanan gurot og tigbas dito sa Malboal. Sakit ka balatian gawan na kapalit og tambal ilang dakong kayong samad ilang papa dire sa yang mama nagkasamad sa tinikbasan sakit kasi ilang balatian pero sa atong drama kanong buntaga mas sakit ni ang gibuhat ang asawa mas sakit pamilyar sakit pas gitigbas sakit ay tinuod limang ka ang iyang bana nga si Rogelio tawgon lang niya pre wala lagi ko magbinuang pre limang ka na anong pre man anong pre nga imo ko ba na si Rogelio mo ko oy babes ikaw din babes Nalimot siya, nalimot lagi nga klaro yung kayo nga nagbinuang yun siya daawag yun do oy yung haning anak mo din pagumangton thank you kayo kasi kanya John Will pero kung ito kulan ano naman dili kayo siya sakit Ano naman? dili lang tama ko pagkabuntag sama na pa nagating talaman yun Kala ko ang puzzle, Tihon.